Si Apostol Pablo diha sa Roma 8:28 nag-ingon, "Nasayod kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni atong nahigugma kaniya, kadtong iyang mga tinawag, sumala sa iyang katuyuan." Ang matag usa kanato gipalungtad sa Dios nini nga kalibutan alang ug alang sa iyang nga katuyuan. But sometimes atong ibaligya ang ato nga pagkatinawag alang lang sa kasayon sa ato nga kinabuhi. Kini nagpasabot nga ato nga talikdan, ato nga ibaylo ang ato nga pagkatinawag sa Dios alang sa pagbuhat sa iya nga buluhaton ngadto sa masayon ug komportable lang nga kahimtang sa ato nga mga kinabuhi. Let us always remember that God calls us for His mission, and that is our purpose isip mga gipanagtawag nga iya sa Dios. Apan unsay katuyuan sa Dios alang kanato? Dunay 5 nga ato ang mahibaw-an ining adlaw mga kaigsunan. Unang-una, gipanagtawag kita sa Dios alang sa iyang ministeryo. Gitawag kita sa Dios aron sa pagserbisyo kaniya. Gipanagtawag kita sa Dios aron maoy mangulo nga modala sa iyang ministeryo dinhi sa kalibutan. Apan makasusubo kayo nga pamalandungon mga kaigsunan nga isip nga mga gipanagtawag, mas pilion lamang nato nga mulingkod alang kanato kay dili ta gusto nga mahasol diha sa buluhaton sa Ginoo. Mas okay lang sa tua nga we are only the spectators. Ang gusto pud sa Ginoo mga kaigsunan is gikinahanglan nga mobuhat usab kita. Kay usa kini sa paagi nga ang ato nga kinabuhi nga espirituhanon mutubo diha sa grasya sa Dios. Sumao kini ang usa sa hinungdan ato nga gibaligya ang ato nga pagkatinawag sa Dios tungod sa ato nga mga kahadlok ug labaw sa tanan, it might be tungod sa ato nga pagkatamaran nga mobuhat sa buluhaton sa Ginoo. Unsay katuyuan sa ato nga kinabuhi alang sa Ginoo? Ikaduha mga kaigsunan, gitawag kita sa Dios to be the light and salt to the world. Og pinaagi sa nagkadaiya nato nga mga profesyon, gihatag gipiyal kini sa Dios sa matag usa kanato aron himuon nato ang pagtabang ngadto sa uban. But in the field of our works mga kaigsunan, instead being the light and salt to the world, mas pilion nato ang trabaho nga taas og sweldo bisan supak sa kabubuton sa Dios. Mas pilion nato ang panginabuhian nga dagkog income bisan wala kini nahaom og nasubay diha sa lagda nga gihatag sa ato nga Ginoo. Og labaw sa tanan, pagtrabaho o pagkinabuhi nga wala na nahisubay, wala na nagsunod sa imong pagkaasin o pagkakahayag niini nga kalibutan. Tungod niini, atong gibaylo ang atong pagkatinawag in just financial comfort mga kaigsunan. Ato nga gibaylo ang atong nga pagkakristohanon aron lang financially muuswag ta mga kaigsunan. Atong gisakripisyo ang mga sugo sa Dios. Atong gisakripisyo ang adlaw nga igpapahulay just because of financial comfort. Ato ning timanan mga kaigsunan, ang ginasulat dinhi sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 14, nag-ingon dinhi mga kaigsunan sa Maayong Balita, Biblia nga translation. Ingon dinhi, "Kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayud matago." Busa mga kaigsunan, isip mga kahayag, let us do this thing nga pinaagi ka nato, mapakita nato dinhi sa kalibutan ang kahayag nga gikan sa ato ang Ginoo. Og ang Lucas 14:34 mga kaigsunan, nagingon dinhi, "Ang asin maayo, apan kun kini kawad-an sa iyang kaparat, dili na kini maparat pag-usap." In other words mga kaigsunan, bisan pag-unsao nato pagsulti sa kamatuoran pinasikad lang sa ato nga bakba. Bisan unsao nato pagsulti mahitungod sa pagkamaayo sa Dios,
apan kung ang ato nga pag-apply niini sukwahi sa ato nga binuhatan, wala na gyud kini kapuslanan. So mga kaigsunan, let us not trade our calling for just financial comfort. Ang ikatulo mga kaigsunan nga katuyuan sa Dios, why He made us for His purpose. God calls us for His mission. Gibutang sa Dios sa atong tagsa-tagsa ka mga hunahuna ug kasing-kasing, ug gusto niyang i-emphasize nga our purpose niini nga kalibutan is to help mutabang ngadto sa mga tawo, ilabi na gyud sa mga kabos, ug labaw sa tanan, muhimo sa mission sa Ginoo sa pagsabwag, pagsulti sa maayong balita. Kay nag-ingon pa diha mga kaigsunan sa Mateo 24:14, ug kining maayong balita may tungod sa paghari sa Dios, iwali ngadto sa tibuok kalibutan, aron masayod niini ang tanang tao ug unya moabot na ang katapusan. That is God's mission mga kaigsunan, no? Nga gustong ipahimo kanimo og kanako. Gusto sa Ginoo nga ang maayong balita iwali kini bisan ngadto sa mga hilit nga mga lugar, apan makasusubo gyud mga kaigsunan. Kay nganuman, mas pilion nato ang dili muuban. Mas pilion nato ang pagbalibad instead ang pagsugot. Ug tungod niini mga kaigsunan, atong gibaylo ang atong pagkatinawag for our convenience. So isip mga katawhan sa Ginoo, let us not trade our calling for convenience mga kaigsunan. Ug ang ikaapat nga purpose, ang katuyuan sa Dios alang sa ato nga kinabuhi, ginatawag kita niya aron sa pagsulti sa kamatuoran. Ginatawag ang matag usa to tell the truth to the world. Ginatawag kita nga musulti sa kamatuoran uban ang dako kaayo nga paghigugma. But sometimes, or might be all the times, pilion nato ang magpakahilom. Why? Aron nga malikaya nato ang conflict. Mas pilion nato nga dili nato isulti ang kamatuoran kay basin unya og dunay panagkabingkil nga mahitabo. Pero dili ni maoy ginasugo sa Ginoo mga kaigsunan. Gikinahanglan nga atong isulti ang kamatuoran sa mga tao nga angayan mahibalo sa kamatuoran. Kay nag-ingon manggod ang Juan 8:32 mga kaigsunan, mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran magahatag kaninyong kagawasan. So mao ni mga kaigsunan, ang kalibutan nga atong napuy-an karon nabulit sa mga pagtulun-an nga mga bakak. Busa, your purpose, my purpose is to tell the world about the truth. Aron nga ang mga tao nga nagapos sa mga bakak ang pagtulunan dinhi sa kalibutan mahimong kabadbaran aron sa tin-aw ilang makita ug masud-ong ang hingpit nga kamatuoran nga gikan sa kaitasan. So mga kaigsunan, do not trade your prophetic calling for an emotional comfort. Lastly, ang ikalima mga kaigsunan, your purpose, my purpose. Gitawag kita sa Dios for a spiritual growth. Gisugo kita sa Ginoo aron nga mamahimo nga mutubo kita diha espirituhanon. Okay? Mas pilion nga i-focus ang panahon diha sa TikTok, no? Netflix, uban pa nga mga series of movies instead of reading the Bible, instead of doing devotional, instead of praying, no? Mas pilion pa bisan lang hamubo lang nga panahon sa pagpagigsulti sa Dios pinagis pagampo aron nga mas mahimo nga muuswag ang atong espirituhanon nga kinabuhi. Mas pilion nato nga mas taas ang atong panahon diha sa mga gadgets, especially sa mga batan-on. And of course, dili lang gid ni sa mga batan-on, alang ni kanatong tanan. Kay nganuman dili mahimo nga muuswag ang atong espirituhanon nga kinabuhi nga diin ang tanan nato nga panahon atong gi-focus pagbuhat sa mga butang nga naa niini nga kalibutan. Our purpose is
Gitawag kita sa Dios aron mo uswag mutubo ang atong espirituhanon nga mga kinabuhi. Kung atong tan-awon mga kaigsuonan, diha sa nahisulat sa ikatulong Juan versikulo 2. Nag-ingon dinhi mga kaigsuonan, minahal kong higala, nagampo ako nga naa ka sa maayong kahimtang ug maayong panglawas, ingon nga maayo ang espirituhanon nga kinabuhi. So man gusto sa Ginoo mga kaigsuonan, kanang mauswagon ang atong espirituhanon nga kinabuhi aron sa ingon niya nga pamaagi mamahimo nga mabuhat nato ang iyahang mission gipiyal sa Dios kanato nga diin diha sa kadasig, diha sa mahimsugon nga espirituhanon nga kinabuhi, mahimo nato ang mga butang nga buot ipahimo sa Dios alang kanato. There are biblical characters mga kaigsuonan nga ilaha nga gisalikway, gitalikdan, gibalibaran ang ilang pagkatinawag alang sa buluhaton sa Dios. Bisan pa man sa ilang himalibad, bisan pa man sa ilang pagsalikway, bisan pa man sa ilang pagtalikod, sa buot nga ipahimo sa Dios ngadto kanila, apan God still uses them. Sama pananglitan ning tulo ka mga karakter diha sa Biblia mga kaigsuonan. Unang-una, si Jonas. Kung atong nasayran nga si Jonas gisugo sa Dios nga pangadtuon sa syudad sa Nineveh, but ningari siya sa Tarsis. Atong nahibawan mga kaigsuonan nga naabot ra gid siya dito sa Nineveh. Ikaduha mga kaigsuonan is tong the rich young ruler. Kung atong tanawon, kani is sukwahi gini siya. The rich young ruler asked Jesus, usay angayan niya nga buhaton aron maangkon niya kinabuhidayon. Gingnan siya ni Kristo mga kaigsuonan nga ibaligya tanan ni mga kabtangan og ipanghatag gini ngadto sa kabus og sumunod ka kanako. Apan tungod sa kadato nining tawo mga kaigsuonan, nahingawa siya nga bahandi, so munang nasubo siya. So kini nga tawo instead nga mubuhat sa mission alang sa Ginoo, but he chose his treasure than to follow Jesus Christ. Og ang ikatulo si Moses. No, katong naibawan si Moses pagsugod pa lang mga kaigsuonan, sige siyag balibad sa diyang gisugo sa Dios. Ngano man ka because of the insecurities. So mga kaigsuonan, taliwala sa atong pagkabagulbulan. Taliwala sa ato nga pagkahimalibad. Atong timan-an that our purpose is to do the mission that God entrusted us to do. Aron nga ang mga katawhan nga wala pa mahibalos kamatuoran, ang mga katawhan nga angayang mahibalos kamatuoran, mapahibalo nato aron takos na gayud nga mabalik ang Ginoo. Let us not trade our calling for comfort mga kaigsuonan. Remember, comfort always feels good now, but our calling always matter forever. You can have comfort without purpose, but you cannot fulfill your calling without sacrifice. Pinaka the best aron ma-fulfill nato ang katuyuan sa Dios alang sa imo ug ako nga kinabuhi, kinahanglan ta mo sakripisyo alang sa buhat sa Ginoo. Ang Dios magpanalangin mag-uban kanatong tanan.